sacrifice. Tuguti ko nga mo paambit ninyo mga igsoon. Unsa gayud ang gitawag nga buhing sakripisyo. Living sacrifice. Usa sa pinakalisod nga buluhaton sa mga anak sa Ginoo. Apan maupod ni kinatasan nga pag-alagad sa usa ka Kristohanon mga igsoon. Sorry kay manaog ko kay murag di kaabot akong clicker. Okay. Nasubrahan na. Matod pa mga igsoon sa Romans chapter 12 verse 1, ingon siya, naghangyo ako kaninyo mga kaigsuonan nga tungod sa dakong kaluoy sa Dios, inyong ihalad ang inyong mga lawas, ingon nga buhing sakripisyo, balaan, hinangpunon sa Dios, kay mao kini ang inyong makatarunganon nga pag-alagad. Dinhirag yung dapita mga igsoon nga ang Dios pinahagi ni San Pablo naghangyo nato. Hello? Lingay mo tapad ina paminawa ang hangyo sa Dios. Nganong ningon man na nga atong ipresentar, atong itugyan ang atong lawas, ingon nga buhing sakripisyo. Tungod kay kasagaran sa mga Kristohanon, ay glingia imong tapad. Ay glingia imong tapad, kay ang kasagaran sa Kristohanon, huna-huna ray gadako. Manang niingon si San Pablo, ang atong lawas iapil, kung naghuna-hunata paghalad sa Ginoo sa atong kinabuhi, kinahanglan dili ra kutob sa huna-huna. Nga naman, kay usahay, wa sa gyud tay huna-huna. Abi ninyo si San Pablo, maoy pinakadakong paniingnan sa usa ka kinabuhi nga naghalad nga buhi sa iyang service katus Ginoo. Kay bawo mo ngano? Tungod ana mga pulong mga igsoon, great things he must suffer. Dagkong butang nga iyahang pagaantuson. Nagingon dito sa buhat 9:15 ngadto 16. But the Lord said to him, go, for he is a chosen vessel of mine to bear my name before the Gentiles and kings and the children of Israel. For I will show him how great things he must suffer for my name's sake. Sa diyang gisugo si Ananias mga igsoon, pag-adto ni San Pablo, pag-minister ni San Pablo, adtong tayma si San Pablo manglulutos sa mga magtotoo. Busa ang Dios nagsugo og tao nga dili ilado. Aron lang pagkapot niining manlulutos. Hadlok si Ananias. Ingon siya, Lord, di lang kumuadto kay kanang nadungog na ba nako nga iyang ipadakop ang mga Kristohanon dadon sa Jerusalem ug ipapriso. Ingon dayon ang Dios, ayaw kahadlok kay gipili ko siya nga magwali ngadto sa mga hintil, sa mga hari, sa tanang mga katawhan. Unya ingon siya, ug akong ipakita niya unsay iyang grabing pag-antos sa iyang pag-alagad nako. Living sacrifice mga igsoon, gitawag bitaw na siyang sacrifice nga naman tungod kay ang Kristohanong kinabuhi dili sayon. Linyayim tapad ina dili sayon sa. Unsa may problema natong mga Kristohanon? Tuguti ko nga mohiskot kaninyo mga igsoon. Say problema kasagaran sa Christian. Gusto mo mahibaw? Wala na gyud mo lihok. Balag lang ko click. Ayay. Una, igsoon, we declare love for Jesus but choose the world in practice. Sige tag-ingon, I love you, Lord. Pero, nga naman nga kitang mga Kristohanon, kalibutanon man gihapon ang atong gipractice. Daghan pa man ta kaayo gipatuo-tuo. Hello?
We declare love for Jesus but choose the world in practice. Number 2, mga igsoon, gusto tang malangit, pero wag yun ta magkinabuhing balaan og tarong. Lingay mong tapad, inaayaw na gintaon og likoy. We want to be in heaven, but we don't live in holiness. Unsa pa? Agoy. Sigig daag Bible, pero lahi ang paglakaw, lahi ang pagkinabuhi. Ingnay mo tapad pag hinulsol na. Come on, ingnay mo tapad pag hinulsol na. Napa? Agoy. Sige tag-isas kamot sa pagsimba, pero ang atong kasing-kasing layo sa Dios. Kay nagsigilan na taglantaw panalangin. Nay, naong si mong tapad ay naong kay kwarta. Ayaw pag-alagad sa Ginoo, ayaw pagsimba sa Ginoo, aron lang panalanginan ka. Simbaha ang Dios tungod kay nahigugma kaniya, tungod sa ang gibuhat dito sa cross. Di gyud ta ang ayan malangit. Pero ang Ginoo namugos yun nga mupuyo kag langit. Sa tinuod lang sa kinabuhi wa man ta mangitag Dios. Sa giingong ko na, naong kay tag kwarta, sige tag pangitag kwarta. Pero pag abot na tungod sa problema, usa pa ta mo sangpit og Dios. Hello, namo igsoon? Oh. Angay tang magpasalamat kay wala kay ta apektahi mga igsoon sa linog nga nahitabo. Amin ba? Atong pakpakan ang Ginoo ana. Luoy kayo ang dito mga igsoon sa norte. Kay karon grabe, human sa linog, grabe kayong gutom ni abot nila. Walay tubig, walay pagkaon, walay kuryente. Nga naman, way mineral water dito. Kay paglinog mga igsoon, tanang tinubdan, nangalubog, way kuryente, so walay makagenerate og limpyo sa mga tubig. Pait kayo ang ilang kahimtang mga igsoon. Unya, kasagaran sa mga tao dito, tagsaraman magampo. Sa dihang naglinog na, ang nasangpit ra gyud in Jesus' name. Lingay tapad nga pagampo gyud. Simbaha ang Ginoo og pagampo. Agoy. Na-appoint pag yun eh. We speak about humility, but we want to be famous first. Oy, sige tagsulti, paubos lang yun. Pero bisagwa tayo part sa stage, mag-una-unag yung tagtindog dito. Masuko patagdili ta apilon sa mga programa. Ingnaay mo tapad, bato-bato sa langit. Sige tagisgot og paubos, pero usahay luuran kay ta. Lingay imong tapad ina sa langit walay luuran. Come on, ingnaay imong tapad sa langit walay luuran. Nga naman pastor way luuran sa langit, magubot ang langit kung daghang luuran. Labaw na og daghang maritis. Oy kini. We dress modestly on Sunday, but our posts on FB are filthy. Nindot kay tag sinina inig ka Sunday mga igsoon, pero inig tan-aw sa profile sa Facebook mga igsoon, hala nagtupis na lang. Dahil pagkita sa ihang luyo niya, mura rabag anuos ang kunot. Pakita sa pusod niya, mura rabag daghang atuli. Hinumdum ini mga batanon, mga babay, kung magtupis ka sa imong profile o mag-post ka, ang imo na yung gipahibaw sa mga tao, mo ni siya, may langkas katre. Hello? Nga naman,
Nganong imo man yun ang ipasundayag, kanang mag-short nga mura na lagpanti. Unsa may buot ni mo ipasabot, ana? Igsoon, kung disinti kang mamisti, unya imong i-post sa Facebook, ang lalaki mo ingon na kining bayhana, baayo gining pangasawon. Muna ang daghang wa nang uyab ninyo, og naamgay nang uyab, gibiyaan na sad mo. Mirisi, linyay mo tapad na pagtarong na. Naapoy kabuang sa mga lalaki. Oy, magmighty nga nagsulob og pinabay. Hello. Niya mingon ay kuan raman to pastor, content. Hilom diha content good town. Agoy. Full of emotion in service but empty in real change. May sumusunod. Ay manghilak patain ni worship. Manghilak. Pero hala, manghilak tuod ini kahuman, ini uman sa kuan sa puton. Lingayem tapad sa langit wala nay sa puton. Come on, lingayem tapad. Sa langit wala nay sa puton. Nakoy kaila sa una. Oy. Napa, we preach repentance but don't teach surrender. Yes. Para ni namong mga pastor, magwali mi paghinulsol, pero dili gyud nato tudluan ang mga tao nga totally surrendered sila sa Ginoo. And today, tuguti ko mga igsoon nga mohisgot ninyo unsa gyud ang gitawag og living sacrifice. What is a living sacrifice? Oy. Number 1, it's a voluntary surrender. Si Jesus mismo maoy example niini. Niingon siya, amahan, kung mahimo, kuha kining kupa sa pag-antos diri kanako, apan dili ang akong pabuot mo'y matuman, kun dili ang imo. Every time magwali ko, mao ni akong comment sa tao, kung ikaw ray magbuot-buot, mahimo kang way buot. Tuguti nga ang Dios mo'y magbuot sa imong kinabuhi. Amen? Mao na ang total surrender. Voluntary nga pagpanugyan ngadto sa Dios, mga igsoon. Mao na ang living sacrifice, kay daama kay daghang gusto, pero tungod kay gusto kang mutuman sa kabubuton sa Ginoo, ipadapli nimo ang imong gusto ug ang imong buhaton unsa ray gikinahanglan sa imong kinabuhi. Reject your wants and embrace your needs. Ang living sacrifice, mga igsoon, is a joyful exaltation. Nga naman, unsay giingon sa verse, Hebrews 13 verse 15. Therefore by Him let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips, giving thanks to His name. Sacrifice of praise. Kano sa amra mahitabo nga ang imong pagdaig na ay sakripisyo sa panahon nga naa kay daghang problema, apan makadaig gyapon kas Ginoo. Sa panahon nga naa kas mga kagul-anan, makadaig gyapon kas Ginoo. Mao na siya, mga igsoon, ang angayan natong mabatunan. Remember, ano pag yun? Remember, duha pag yun, kinahanglan imong hinumduman. Okay, nga unsa man, wala gyud mo lihok. Adara, hinumdumi, walay tao nga musunod sa usa ka miserable nga Kristohanon. Walay taong madasig kung ang mga Kristohanon magsigig mugot. Come on, smile sad ba? Oh, smile like a frog. Oh. Nga naman, madaugo ng atong Diyos. Ni ata, tungod kay ang atong Diyos naghari. No one will follow a miserable Christian. Okay. Kiniganahan ko ani. Ang living sacrifice
is making a fixed commitment to God. Kanabang dili na matarog nga commitment ngadto sa Dios. Unsa man na siya? Ganahan ko ani nga verse. Ambot kay giunsa lang ni pag-translate sa Cebuano, pero sa New King James Version o sa King James Version nindot kay ning gisulti sa pulong sa Dios. Ingon dinhi, God is the Lord and He has given us light. Bind the sacrifice with cords to the horns of the altar. Matod pa sa nagsulat sa Salmo, higdi kuno og pisi ang sakripisyo diha sa altar. Sa unang panahon, sa panahon ni Moses, naigitawag altar of sacrifice. Adto dito sunugon ang mga nating karnero. Unya aron makagunit ang mga pari, gibutangan ni siyag sungay ang upat ka iskina. Mura man na siyag square. Unya kanang naay mga kanang kahoy uling sunugon na. Unya kay bawo man gyud ta. Kay bisan gani kanang magsugba ta og hilig mga itagsugbag baboy ba? Inig musiga na pag-ayo ang sugnod. Naay tendency nga mukalit lag buto ang imong gisugba. Unya matagak gikan sa imuhang gisugbahan. Mao ni ang buot pasabot, ingon nila, higti ko no og pisi ang imong sakripisyo. Unsa buot asana? Kani igsoon. Bantayin ni sa dihang ang krisis o mga kasamok muabot sa atong kinabuhi, matintal tang mubawi sa atong commitment sa Ginoo. Hello? Naatay tendency nga mo backslide. Kundi na kasabot sa mga dealing sa Ginoo sa atong kinabuhi. Di ta kasabot. No? Daghan karon sa taga Norte, wa sila kasabot. Kadaghanan nila nga nangalagad sa Dios na ipangutana nganong gitugot man nimo Lord. Naay mga panahon sa atong Christian life, di ta kasabot og tungod kay di ta kasabot sa Dios, muratag mo atras sa atong commitment sa Ginoo. Usahay di ta mo simba. Hello, kay naluya ta. Kay naay problema. Mauno nang tayma mga igsoon nga hugta na to ang bakos sa atong pagpangalagad. Mao ni ako nakaplagan mga igsoon. O gusto na ko rin i-share ninyo before ko mahuman. Lingayim tapad, inahapit na siya mahuman. Come on, lingayim tapad. Nala ko i-share ninyo. Muna ako nasabtan. Sa Biblia, why makalupig sa grabing crisis miabot ni Job? Why makalupig sa iyang pag-antos? Usalang kapag pamilok, nangawala ang tanan niyang kabtangan. Naigo sa bagyo ang iyang mga anak nangamatay. Nagliti, nangadaot ang iyang mga camel, 2,000 camels. Sa dihang akong gipamalandungan, nahitabo na ito. Kay nga naman, si Satanas o ang Diyos, nag-abot man. Di ko kasabot nga nung dunay meetings langit niya, nisod dito Satanas. Oo, kasabot. Naay meeting. Gipangutana dayon sa Diyos si Satanas. Satanas din magagikan. Sa ay no ngadtungan his kalibutan. Ingon dayon ang Dios ni Satanas. Kakita kas akong alagad nga si Job. Way sama niya ka maayo no. Way sama niya kabuutan. Way sama niya ka matinud-anon. Ingon day Satanas ay, oh, gialagaran kaniya kay imo man siyang panalanginan, kuhaa ang tanano, di ba balakason kaniya? Ingon na yung Diyos, oh sige, tugutan ko ikaw mukuha sa tanan, pero di ka kakuha siyang kinabuhi. Lingayim tapad, ang Diyos mo'y tagiya si mong kinabuhi. Karon, nakaingon ko, nganong gibuhat man to sa Diyos? Igsoon, pamati pagayo ha? Pamati pagayo. Sa panahon di ay, ikaw ug ako naa sa grabing pagsulay, mauday ng tayma ipanghambog ka sa Dios ngadto Satanas. Giingnan ni Satanas, kita ka sa kong alagad. Sa panahon di ay igsoon,
nga naa kas dagkong pagsulay mo nang time nga nisalig ang Dios mabuntog nimo ang iyang kaaway. Lingay ang tapad na pinangga kas Ginoo. Come on. O ikaduhang butang, sa panahon daing sulayan ka, ang plano sa Ginoo, iyang dublihon ang imong panalangin. Basaha ang chapter 42 mga igsoon. Basaha ang chapter 42 sa Job. Gipadaghan pag-ayo sa Dios ang iyang mga karnero, ang iyang mga baka, ang iyang mga kamilyo, ug unya mga igsoon, gitagaan pod siya mga gwapo-gwapang anak, buutan pa jud. Mauna, kung ibutang nimo si mong kasing-kasing sa panahon nga na kay problema, mao din ang time gipanghambog kas Ginoo, misalig ang Ginoo nga kaya nimo, ug unya nagplano siya nga i-promote ka. Dili ka mabalaka. Sama sa giingon ni San Pablo sa Ephesians 6 verse 10 and 11. Ingon dito, come on ang phrase sa English. Having done all to stand, stand therefore. Human kuno ka mi barog, human sa pakigbisog, mo barog na pud ka, moingon kag napabaylain dihang pagsulay. Igsoon, hinumdumi ni, kung ang imong commitment sa Ginoo dili matarog, wa kay laing padunggan promotion ra gikan sa Dios. Hello, namo igsoon, kaluoy sa Ginoo, 39 years na kong nagpastor. 39 years mga igsoon, kaluoy sa Ginoo, nakita gyud nako unsa ang Dios ka matinud-anon kung ikaw ug ako imong commitment, imong kuptan ngadto niya, makakita jud ka kahibulungan ang iyang buhaton sa imong kinabuhi. Di ka kinahanglan magpaila. Number 4, offer sacrifices that bleeds. Nagstorya mi usa ka pastor diri, ingon siya, nindot kayo kay ang ministerial dinhi kamaunang mananom. Hello, muharvest ka ni kang way tanom-tanom, nangawat ka. Lingay tapad, manggani dili ka kawatan. Come on. Offer sacrifices that bleeds. Asam na siya? 2 Samuel 24 verse 24. Sa diha mga igsoon nga nagplano si David nga magbuhat siya halaran ngadto sa Dios aron maputol ang tunglo nga miabot niya tungod kay iya man gisensos ang katawhan sa Israel. Mihangyo siyang arawna, ingon siya, palito na nako ang imong giukanan og trigo. Ingon si arawna, kamahalan pasaylua dili nako na ikahatag nimo kay sinunod na nako sa akong mga ginikanan. Ningon si David, ako unta ning paliton kay himuan ako halaran sa Dios. Pagkahibaw ni Arawna nga himuon day halaran sa Dios, ningon dayon siya, kamahalan, gamitan na imo na lang yuta, tagaan pagyag ka na kong baka para halad. Wow! Ingon na si David, dili ko mohatag sa Dios, kanang dili magdugo ang akong kasing-kasing. Hello, unsay bot pasabot? Insya dili ko muhalad sa Dios kanang wa nako bayre. Ay, mga Kristohanon, sayon ra kaayo paghatag ngadto sa Ginoo basta dili ato. Usay si pastor mahangyo, oy sister, naa di ay kadihay. Example lang ba? Naa di kay generator, sister ato nang uslan sa simbahan di kay usahay mag-brown out. May gani ka, mao ba pastor? Sige lang pastor, total dili man na ako. Pero ato gani, ay lang pastor, ay lang pastor. No daghang itagbalibad. Hello. Igsoon ang living sacrifice kanang naatay gibuhat sa Dios, naatay gihatag sa Dios nga murag magdugo ang atong kasing-kasing, mao nang time nga ang Ginoo makakita nga matinud-anon tang nangalagad niya. Ay, muhuman na gyud ko. Ikalima og katapusan, ang living sacrifice is doing more in obeying the Lord. Lingi ay mong tapad bin, tanawa siya sa mata.
Come on, lingi ay mong tapad niya, tanawa siya sa mata. Ingna siya, napamansyog kay mabuhat sa Ginoo ba nga mas maayo? Come on. Do more in obeying the Lord. Nakakita ko verse nga dili pirming basahon. Na ako'y nakitaan nga verse nga dili pirming basahon. Oy, tanawa. Dili yun ni pirming basahon. Pero sa dihang nabasa ni nako mga igsoon, the Lord spoke into my heart. Mga igsoon siya, ingon si Paul, ngadto ni Pilimon. Dili ni si Pilimon nga kadtong managat ha. Okay, having confidence in your obedience, I write to you, knowing that you will do even more than I say. Nirima ni sa akong kasing-kasing mga igsoon, nga naapag yun ay tayo mahimo, mas labaw pa sa atong ginabuhat kanunay sa pag-alagad sa Ginoo. Ingay mo tapad, dapat yung kayo mahimo. Come on. Maybe you have given your best to the Lord already. Tingali, imo nang gibuhat ang tanan, the best nga imong mahimo para sa Ginoo. But still, your best is not yet enough. Would you come to the Lord today? Would you come to the Lord today and say, Lord, I want to do more. Unsa pa? I want to obey you more. I want to serve you more. Ang akong pag-ampo ning hapuna nga maunay syagit sa atong kasing-kasing. Lord, gusto pa jud ko moalagad nimo pag-ayo. Napayusa. And Lord, I want to love you more. Mauni ang challenge karon sa gitawag og living sacrifice. Si Jesus niingon, kung pugson kag kuyog, balik usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung kuhaan kag kamisin, ipakapin pod ang jacket. Because I believe ang taga dinhi sa Southwest Ministerial naapag yung mas maayong mahimo ngadto sa Dios kung manugyan lang ta. Make my life a living sacrifice. Dili ko maglangan kung niining taknaan, nakigsulti nimo ang Dios. Ako kang hangyoon, nga mubarog ka unya, muari ka sa tubangan, magampo tang tanan. Kung gusto ka, nga nakay pangandoy, nga makaalagad ug makasimba pagyud sa Dios, diri sa tubangan, kay magampo ta, mga igsoon. This is your time. Ayaw paglangan, come on. Ayaw paghuwat sa imong tapad. Kay bawo ko nga ang Espiritu sa Dios nakigsulti sa matag usa ka nato. Ano natong kinabuhi, mahimong buhing sakripisyo. Oh, hallelujah. We worship you, Jesus. We honor you today. We magnify your holy name. Oh, come on. Ang Diyos nagsalig nga mobuhat ka labaw pa siyang gisugo. Ang Diyos nagsalig nga you can do more for the Lord's sake. Come! Ayaw paglangan. Kung naamo na si babaw, ngari mo sa ubos. Kay niya ang Ginoo ug nakigsulti siya sa matag usa ka nato karon. Hingna ang Dios, himuha ang akong kinabuhi nga buhing sakripisyo. Come!
isurrender imong kinabuhi igsoon. Piyo nga imong mata, tuguti nga makadungog kas tingog sa Dios.